Hoy, let's say ambing Hello, remote. ako'y nakauna sa TV. Ay, let's say ambi na ba? Ambi Agay ay manghapak day ka. Kapakon dyan ang magay gulo. Hoy bayot pag na-rate na. Hoy mga abnormal, o sa pa may gihulat dira palit na mag mashed potato para dita mo mga sagpaan. O kaning among mashed potato kay makawalag arthritis. Day palit ta ana day kay murag lami lagi na. Yes, bayot murag ako. Murag ikaw aslom. Hoy, abas lang. O gaw sa mong mashed potato kay ginalamian kini day kay vegetable ang ginagamit og fruits pero makawala po ni siya bao sa ilok mo ng palit na mo. Hoy Pepa, paglantaw ana kay palitan ta ka kay bahura pa kay kag ilok. Daw bita na na to kay FDA approve ba ni kay basta may scam na sa daan ni. Asa ra gud ang scam kay ibutang na sa ilok ni Pepa, syarog di na mauli ang ilok niya baho kaayo. Asa ra sad lang dagom ko ituslok na sa mentiyan. Hoy mga abnormal, di man na pambutang sa ilok bayot na pagkaon man na dai lami kay na vayat. Hoy abnormal, mamay giingon na dira na pwede na ibutang sa ilok ang mashed potato. Hoy abnormal, kinsa man pay mo kaog mashed potato na ibutang sa ilok bayot wa mo na blow. Imong mama na murag mashed potato nawong. Hoy awas lang paghilom. Imong nawong color blue gadakol ang imong simod. Hello, pagdali mo dira kay mamalitag mashed potato. Hoy, pauban ako ninyo kay gusto ko makaog mashed potato. Hilas. Ang baboy di pamilya og kanang elepante kay maato sa mashed potato factory. Hoy mga abnormal, pagdali mo dira kay mamalitag mashed potato. Hello, perfect. Pagdali mo dira magbago gid akong hunahuna adi jud ta makakaog mashed potato ron. Og sa dihang naabot na sila sa mashed potato factory. Stop the car. Asa man mo? Sa langit. Char lang. Unyag lechonon ta kadira, gadakol ang imong tiyan ha. Hoy, abas lang. Ay na siya ilechona kay di na madalag tuyo kasi sa kadako. Sugba lang na siya. Aw, di ay kabro ko masugba. Agi na mo dayon, pagdali. Bye lagomon. Ay mauna ni ang mashed potato factory pag manguli ta. Wow, kanindot bayot perfect kaayo. Hoy, baboy di pamilya pagdali mo diri. Gusto ba mag mashed potato na makawalag ba sa ilok? Ahaman. Hoy, tagad ara diri ako ipakita ang mashed potato. Pasensya ka pag kanina mashed potato ba? Gusto ba magmawala ang bawas yung ilok? Palit na mag mashed potato. Ali na mo din unsa man ni siya. Oy, mura man ni siya iat. Hoy, paghila mo sa iat bayot. Ay char lang. Iat is a naging saging kaog napkin. Char! Tugloy daw sila kung saan pag-apply sa mashed potato. Ali diri, tugloan ta ba kung saan pag-apply? Hoy mga abnormal, paminaw mo kung si itudlo ha. Saan din na pag-apply? Hoy, bungol mangguro ka kagid ako imong dalunggan paminaw ganino kung siyang itudlo niya. Hala wow, naulaw ko sa imuha. Hala trash talk. Hoy, tudloy na din siya saan pag-apply kay gisapot ako ani. Basin ilabay ko ni Ron. Kaog toron. Hoy, paminaw na kay magsugod na ta. Hoy, paminaw mo, inani pa tutorial bayot kung magbutang mag-mashed potato yung ilok bayot. Yun ang hiwaon dahil tas inyong ibutang yung ilok at wala bayot mawala na din yung baho sa ilok bayot. Hoy, paghilo, may pagmangundang ta diri kay wasla kasabot. Manirado na ta kay tsaka kay mong show. Uli taoy ka, maot ba? Pagaba lang siya tutorial bayot wako ganahi. Maotoy show ninyo, may pagmanirado mo. Unyag siradaan ko na imong nawong.